setup mo itong setup yaks. Ah, mo itong setup. In this video, mag one-on-one miss akong amigo nga si Al. Fellow bisdak and kagayanon gyapon ni siya. And sa tanan ako amigo diri, siya ang pinaka-purma og swing. Anak betul ke? Lagi. Para kiat lang siya. Nagusto siya kiat. Kung mutanaw lagi ko siya mutira, ma-realize ginako kung unsa ko kabakikaw. Anyway, mag 9 holes stroke play mi diri sa Bundura Golf Course sa Melbourne. Ngit-ngit pa kayo, 6:05 pa sa akong relo, pero kumbati gyapon. Sige na, tanaw nato kung importante ba gyud ang purma. Gwapo niya akong first nga drive ba. Ngit-ngit lagi, pero lupad po na akong bulan eh. Mga 210 meters man siguro ni. Gwapo po na akong approach siya ni. Okay, pangitaon na to. Di, pag-abot dito. On point kaya akong mga wedge. Kasi na akong gituyo kay namang guning 3. Charo to nga shot straight. May taon na to. Yaks bu. Medyo bading siya. Kaya sayo pa manggod. So ipadayon din nag-record mura na rin nila hilain nga angle mo plano diri. Diri lang iko na doubt sa 3 putts by Yati. Hala. Buntag pa. Buntag pa. Sik. Double bogey to start the day. Diri sa hole number 2, ni-slice ako drive, pero lupad yapon. Lipay ra po ko ani. Okay, gisunod ka sa Kwayakis bu. Narnia time. Ug wala ka sa kilid. Kung wala ka sa kilid. Ang sayang ani kaya kung recovery na sangit lang gida ng branch oh. Sumo. Medyo chunky ako ang wedge shot ani. Pero lipay ra ko bay, lami ang kontak. Short, organan ko itong atira. Sakto to. Kining chip na ako ang sayang oh. Na short ko kaya nag-hesitate ko. Nag-pull quad to bay. So 6. Double bogey. Double bogey. Dirigid sa hole 3, kini ang tutyo, kinatap ako drive. Nahok pagidayon ko sa second shot sa akong 5 iron. Let's see. Samok min. Kuan pa irons. Oy. May na lang yun ginasaktuhan akong third shot. Yes. Yes. Ang sakto to nga setup mo, to nga setup yaks. Mo to nga setup. And kining wedge shot na ako diri, na feel gyud na ako ni ba nga sakto gyud kini pagkaigo. Nice bounce. Oh. Kung wala ka diha. Wala ka sa green. Volleyball ka. May pa.
Kapoy boss. Kapoy. And of course, na 3 pots, yate. Uy, suga, uy. Uy! Ayawa na sa'yo na akong head by hati. City na sa... City ba ako ganina? Yahoo! Nakabogi ra gyud. Natap na po na ako t-shirt. 7 iron man ang gamit dire. Ambot lagi, mura kong na-outbalance ani. Pera. Pera. Pwede na. Kabantay ka, galin ko sa left. Hapit ko na tagak. Ang saan sa imong swing yaks? Kay kasagara usay akong swing taman na diri ba. Gusto na ko siya ipurma sa siya karon na murag siya murag ana bidog. Lagi. Para- Karang follow through yun. Para kiat lang siya. Kiat na. Gusto siya kiat. Ang importante naigo siya. May nalang gani, nakabawi ako sa kuha pitch dire. Kailangan ko ito ah. Kalot. May nalang yung nga 2 pots na ako dire, so nabugir ako. Bading sa da. Lisod lagi kayo pat diri sa bundura kay baga ang green din basa pag yun. Nice one yaks boo. Diri sa hole 5 oh, lami kay drive diri. Medyo hiwi sa wala. Pero lupad yung bula ni. 215 man siguro ako ani. Sa tunga. Work straight no? Murag dili. Asa gi pa yun nagihok? Murag ni ana. Ah. Samok lang ba kinahok na po dayon ako second shot. Natap na po. Iskot. Okay, mo na pasabot bay kusog ra kayo akong chip. Natsyang pagidayon ako fourth shot nga chip. Makaluya lagi kayo nga ate. Kaya ginunta kay ni Mapar ba? Sumuha ay. Yawa. 6-1 pat kapa. Bogey Gaming in the house. Nagamit na ako muligan rin sa hole 6 bay. Natubay. Muligan be. Nihok pagidayon akong drive. Dito. Left lang. Okay. Happy ra ko at subay. Nice one. Palakan lang. Palakan. May gani nasaktuhan gyud akong wedge ani pod. Murag sa kani nga dula namo ni Al. Gwapo biya akong wedge shot sa ani. Yay, nice. Green ra. Nice one, yeah. Smooth. Tamang tipar ba? Kangaroos. Kangaroos are the part of the marsupials. Sakto ba? Nabahala mo dia.
Kinigiro, lami kay ni nga drive. 215 meters ni siya. Sign of good things to come. Yeah, you bounce right. Pangit lang bounce. Happy ko still. Ooh, yaks boo. Guwapo lugar ang build up sa scenery. Sponsored data today. Nalgene o kaning ang sulod ani ang gitawag nila Hydra Mama. Sa sulod mo na siya pang electrolyte sa mga buros kay abi sa ako Mrs. Buros siya. Ato lang wala lang ako gipa-fly kay di ko kabalo. Pero na-waste na ako ni nga hole. Kaya na-hook akong second shot. Nanar niya. Okay ra na gid. Okay, okay. Rescue Okay, na. okay. Third shot na ako na. Shout out to trajectory. Lipay ko itong ego. Hinay na kayo ba pero nagawas ra. Ten, sayang distance. Pero okay ra, straight. Na-recover na unta. Layo, shank. Daw na shank man. Ha! Fuck! Shank ka pa. Sana, ay salamat. Wala bay. Wagi ko'y swerte diri. Na 3 pats pagyug ko. Nahok ako t-shot 3 sa hole 8 pero may nalang kay gilupan man sad. Tira. Eh, ang so okay to at least ikaigo ginapo ba. Importante straight siya, bahala mo diya. Pangit yung tira na. Kalot, sorry T-Box. Tanan walay na harm na T-Box ani among game karon. Siyempre hiwi. Intimidating mo ang 69 na meters. Okay ba ako pitch diri? Nanubra lang siya. Pero may nalanggit nga na 1 pat ra ko. Oh, yeah. Gimme siya, dili. Dili pa. Pwede na, sure. Dili bogey, double na ko. Basa lang, basa man good, pasangilan lang. Medyo basa pa ang course din, ga-ice gamay. In other words, banga lang yung ko. Diri sa 9 oh. Panglas na unta ba? Nahok lang akong drive gid bay. Okay, kita ra. Uy. Na-shank lang ko sa akong second shot. From one side of Narnia to another lagi. Sumo kayo. Sayang pa yun niya akong second recovery. Kina-short ko. Hey, gawas na po biya. Puntang idang pero bantay si Yao Ming. Oh! Sumulod. This one yaks. Gwapo yaks oh.
Gimme. So, napili ko ni Albay 4 strokes. Murag importante dyan ang forma. Nadaot ko sa mga 3 pots bay. Yan ang uban na ito, kay doon ba kayo? Akong chipping pod, wala gi ko kita sa sakto nga control. It's either manubra or ma-short. Ina akong mga hook bay. Labaw na ka na sa mga irons, okay ra sa akong drive. Lupad na mo gyapon ng bula and then ma-recover again na ako. Sa iron yun kay, kung straight lang yun, green na ginunta. Pero tungkol kay mo hook, +1 yun every time sa score. Pero sige lang, lupad na akong mga drive. Naagyapon mga hook gamay, pero di gid pareha sa una. Mag-work on lang taaning aha ko hinay karon, bawi rata. Alru, bantay lang ka sa next game. Kita ra, kita Ang ra. importante, Muna ngayon sa akong tigulang ganina nga nako sa shop. Nagsusun nang umusta man siya. How's your game? Bad? Just be happy you're alive.